Pagod sila, nagtugtog na. Aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Saan mga tao dito? Pipidot! Na, Amerika di-adi ay, huwag makakapukaw sa mga igsuon. Hektik mga o! Ipukaw na eh! Sasarat yung mga tawhan na, oh. Tugtog man, mura mag... Uy! Matang yakin ang kahoy, walay kahoy! Sabi mo yung mura mga dato! Tabag-tabag sa mga trabaho sa balay. You serious? Asa na lang usaw. Adaan na na yung nagbaboy nagbayad. Mura ni mga dato ni mga tawhana noon. Ikaw mo! Uy! Uy! Mata na diya, mata na! Kay, way kahoy oh! Panguha mo kahoy! Unsan baya mo? Sabi yan yung mga tawhana, batay mo mata mo diya ha? Baliw! Andre, ito may sudan Andre ninyo. Sus mao ni sudan ninyo. You serious? Kahoy. Oh, walay kahoy dire yo. Nanguha pa mo dito tayo. Unsa baya mo? Di mo ka ba mutabang? Sama niyo! Kapoy kayo! So, tama! Hulyo. Mata na yakin! Suga sa di mo oy. Suga may gani kayo. Ako na sa anggol! Bakwaon ta kang mga kahoy oh. Suko na kayo to! Oh, wala pagi kanon dire yo. Tanaw yun! Unsan may mga tawhana dire? Mga huli kita ron! Ah, maglalis pag yun oh. Pagdungan mo pungag kahoy. Unsa mo? Wa mo gyud mo kalungag. Sundang uyo. Duro. Ana, ili sa tag para kahoy. Sus, mga tawhana. Way linungag. Asa naman sa Drospidot eh. Hindi palungagon ako kay nungag kahoy ang kwan. Igsoon, pidot! Oh, sir! Paglungag dire be. Oh! Kay mo maigsoon nungag kahoy. Oh, Wala tayo pamahaw. Pwede na ito na! Sabi ko lang agon! Bangon kita sa iyo para mabos kanding na! Ang agon na nung ta! Isang tao na eh! Wiki! Hayop ka talaga! Manunan, yung mga kita gawin. Hoy, hoy, hoy! Hoy, tisa, tisa! Asa pa mo? You serious? Hunong sa mo, hunong. Asa man? Ay, panulong! Unsa? Kumpuraho! Sabi ko, pag-iilis mo eh. Dapat, mahuha mo kahoy. Kalindot ang outfit. Kinanya mo yung makita ang chicks dito libon. Oh? You serious? Oh, no, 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 no. Makabagat mo dito, kuhan. Makabagat mo mga chicks ng watag kahoy. Kanahan nga isulog na mo di ay. Visit mo na ni, kapoy mga hoy. Outfit eh. Mura man ang... Kita ko rin mga chicks dito. Libon. A few moments later. Di ko limpyo nga tan-awon uuhugaw ko kalag. Mga bato sa demonyo usa ko sa nausab. Ang babaw rin nakasaksi unsa ko kasatanas. Papagad na lay bahala kay dugay na tang bayad. Sayong namulat sa realidad sa murat ang edad. Mura-mura tagkaagi-lahilag abilidad. Ukan na! Ah, grabe! May ganahan ako yung sulobon ba? Ganda, may ganahan ako! Mikol! Makambilin mong ganahan namin kung gusto rin. Ari sa Mikol! 4 moments later. Ganda na ka no? Sige mga punok-punok, bukat na makinag. Nagsabot ang nisko taron.
Sige, sige. Malis ko ta. Baliw.